Pali ka nilakaw. Pagita na ako mag-make up. Oo, ako ano, apit na alas 12 oh. Yung mga kwanto, barkada ni mo, sinatagbaw itong paabot. Ay, paabot ra sila kay naman wi ko. Asa di mo nuroy gani? Ito ba sa Kwan Falls? Sa falls? Medyo. Ato to kay udto na oh. Ano Kuan na? ko? Man kayo dito. Ang barkada na ko. Nya. Tagsar gud mong laag di. Sulit-sulito na gyud na. Aw. Nya, kuan na ba kayo? Ipitay bang inita? Eh, di mo mga nalo og kwan gud. Aw, kuan Init. na lang nga ng Pulos naman na falls. Di na sa landong-landong. ako kung mangligo Dito. mo. Kung mangligo mo, ayaw po pagpainit kayo. Si madaot ni mong pain. Sakit bang yung sunburn? Kindaot naman idaan. Wala, na, sige. Sa maka ay kabala ka diha. Tabi. Gamay. Ay, na, kwarta? 200 ra. Sa mo na alanganin po ng kwartaha, oy. Oh. Wow. Iurot na. Pagusto niya, pagusto. Daghan gud ani. Sakto na, sakto na. Naman Sige ni, na. Bye-bye. violet Kiss ko, kiss ko. ug ilo. Ito na ka. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Ako ha. Oh, bye-bye. Kuan ra ang ugasan og ang katong kuan Oh, na. sige, sige, sige. Sige, nagto, nagto na. Lungag Ay, ya. problema. Ako'y bahala des mga ano, Oh. balay. Love you. Love you. Ay, salamat. Hindi ko mauman. Ako kauban. Tagbaw ito paabot dito. Asa man ka madto? Ha? Unsa? Asa ka madto ba? Amo ni lakaw sa akong kauban ko. Mag-rides na nangit. Dili ako nimo gaino ay. Buntag. Ako kay namdaman na ay. Do? Mga kuan ka na nanghid ka. Okay nang doon. Nangit biya ako nimo niya na ka. Okay, yana ika na. Dili ka magpagabi eh. Dili ko ka mag pa, pa kusog padagan. Di man kay daghan kay gobraho ron diri sa balay. Oh na, kay oh, ako kauman diri pamilo oh. Kauman diri pamilo, tabangi ko ani. Napay kuan diri oh, mga labunon. Oh, labi oh, labi oh, labi na didto. Sa magkagabalo kang na mga labhanan diri, napay pilunon diri gaabot. Patay kwarta, laglaag ka didto. Laag-laag dito niya, Andre. Daghan kay kuan na. Tay kwarta maginom-inom na pud mo didto. Oh, unahin na kuan dito. Sunrukin na tanan hulumi. Anong kailangan kong gawin Puti na. Malaman Di kolor. Ito laglaag. ang Sobrang nabuhat, dre. minamahal ko. Uar may tanang obra dre. Malaman mo Kwartan to ay. Nga na ni. ang minamahal Sweldo nya maglaglaag mo. Anong kailangan kong Ayaw mo balay gawin eh.